gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay. Kapitan Enteng. Sana sumbra kita ni Uncle Kao. Tapay manay. Saan man na nasimbrek idi kalman? Ita, saan man na nasumrek? Kung nga may, itugtog di agong na. Ha? Katawan pa'y langot ni Uncle Kao. Ay na, nagado ang may tugtog. Diyay pa'y mo't agong na alugpap. Ay na! Adada na nagbalin alugpap, no kasta! Anay, nagsakit agong ko. Di mo mo't ngamin kitkitaan ti pagpag naam inteng. Nakadumog kamutlatan, taday ta silpon mo ngamin tin into naram. Dito mo't naglisi day dya adiding. Na, agpabasol ka pailaan. Anay ko, anay. Asino, ti adda kumanakam na. Day ta dideng, adinong parmaw. Balbaliw ako. Na, Anay, kasanaw, ti panagbalbaliw mo. dya akong magna, no adadiding. Ay na, ay kunakno ti ibagam kat saan kan nga agsilpon. Apay kumasaan mo't. Ide, nadong parmo jay may satre nga itlog aginatang ko. Angam jak nagtagtagare nga uray na buong amin dagi jay inteng. Ide kuan, natin nagka iti agdan gapo iti kasisilpon mo. Palagip na pa'y laang mo't. Ay, jak malipatan dagi jay anapasamak. Gapo iti kasisilpon mo. Kan adu pa'y aperhuisyo anapasamak. Tandaan am daytoy no kanayon ti panagigam mo iti silpon, aday talati into naram, adun to pa'y ti perhuisyo amapasamak. Awanon. Na, Ay di ka man sumanao. ay alaak man laang ta silpon mo. Ay saan? Nya. Di mo kaptura mo. Mayat ka man wenno saan, alaak day ta silpon mo. Ha? Ay nung ay jak itag. Di mo gayam itad Ayan tay balunat ka. Wun. Itag ko. Ato. Ha. Biro ka man ang balunat mo. Gapo iti kasi silpon mo, madisgrasya ka. Pare, pudno ayan ay tugtog day tagong mau. Wun pare. Isumod laghayam anak kalidliday ka Madlaw pare. Madlaw, pare. Sino nga imod nga mintisaan amalidayan no may tugtog ti agong mau? Nang nangrunaking ka, talugpap day tagong mau. Na. Nagrungab ka mitin, pare. Nasakit din na itugtog nga agong mau. Kitahag man, pare. Saan aday kati pagsagsagitak? Ha? Anya nga Di cellphone ko ang kinapture ni Manang. Ape a kinapture na. Diyan mo! Awan ba't basol di cellphone ko kunkuha na? Isublinan tumot lang siguro dayjay, pare. Ay, aywam nga minya. Kaslakan niya. Kanayon kung ay aywan ni tuyang ka. Nga uray no ag cellphone iti sangwanan na. Saan na kapturain? Aya? Uwin, pare. Ay? Nalakalang mati mga ayo iti asawa kay. Badong! Adak dito isang wanam. Tuyang may lab. Ingkan! Wain, amok. Inak sumak daw. Darasong! Wain, punwag amin adram dito'y balay. Saan ka tumaray? Ah. Agin inayad ka laang ang mga numatin nagkaditagdan. Wain, basta malpasa ka sumak daw. Ag cellphone na ka. Marikwanan! Maray! Maray! Nak ditoy! Unay mga daytan.
Kas kalagap apuray ti kas taunay. Gumatangak iti bagas. Darasem, ikan nakon. Darasem maray. Apay ayang agap apura ka. Eh, basta. Ato iti bayad na. Awato mo na. Dahito ti bagas. Mamana ko maray. Na, ti marayan. Ay, kabadong! Matintin nagta short pa mo! Badang, Tak, ito isang wanam tuyang. nagsil-cellphone ka manain. Amo kaunti paramid mo kanya. Ingka! Agi ang pasaw. Amuklatan tuyang. Kalpasan na! Agwalisak iti parangan. Tanay, adon tinatin nagabulbulaw. Ingkan! Yang, numalpas kaw. Agsilpo na kaw, Wayne. 1. Yes! Ay nakapanunod kan ko araw no kasano ang maalata dya cellphone ko kuni antay. Pampanunutang pailangan ka. Ay darason. Igatangan na kumapay iti ice cream ka. Ha? Tapno pumarata ka nga agpanunaw. Ay wanan niya. Igatangan mat ni auntie iti ice cream na Ay igatangan tapay laang. Bakbakitanan. Sige ka, di na kailutlutuan no kasta. Ay wanan niya. Ay talokan ko na. Tapno, I love you. Ay banag. Banag. Ay, di nakdisturbuan, tamadamati pa naglabak. Anda ko maitin ko. Anya na itaya. Ay, kastoy anabambanugak. I love you, banang dungo. Ice cream? Talo nga ice cream. Ay, ay na, agyaman nakinteng. Ay, talaga gayam adungdungwan nak. Ay, uwan. Nanipod iti aging kaitado nga. Si kalata, ti dungdungwan. Ay, gaw atem nga ro jay cellphone mo iti ayan ti cabinet. Ay, itad mo? Ay, katuan Nakalainan. Ay, inteng. Apa dungo? Labnak matlaang. Ay, uwan dunga. Sige, ikan ka nga ron iti paglod mo. Ay, nagmayating. Ay, wen talabnak matgayam. Kagawad, paludak man ti cellphone ni Uncle kaw. Nay, kunak man no kinapture ni Maribanang na ita cellphone. Insublinan Aya? Inggatangan nga min ni Uncle ko ni auntie iti talo nga ice cream. Sana imbaga nga, I love you. Maya time. Ay, kastaya. Makasilpon man ni Uncle kaw. Kapitan, Apay, aya. Kita mamadamati pa nagsilpon ko. Ano ka ba? Agat ibagam. di kagungat tanda Ay, pirmaan. madamdaman to day tantanya dar aramidak. Busy ako. Masapula pirmaam day to yun, Ay, kapitan. ada oras na day ta. Itapay nga oras ti pa nagsisilpon. Kuto'y pirmaam ngay. Ay, madamdaman to day tar kunak na. Antay, mangantay yawn. Ni uncle mo ngay. Uncle, manghanan. Sada pa ang mabisin. Itaman pa'y asaan ang mabisin ni uncle mo? Agsilsilpon nga may nantay. Ala, manganta nga ruden kwarog, no di na kaya timangan. Sige, ibusin tanti si Dain. Ay, paludab man ti silpon ko, kwarog. Agin inawak pa ilang Uncle. Ingkan, madamdaman to day tan. Ang yamat to ng Uncle. Ay, ingkan ta ni awan pag-chat ko. Darasam. Aglisig ka, Kwarog! Aglisig ka! Apay tataba daw. Kasla ka ambulansya. Nas ka na maitad ko kinituyang dayto impagatang naso ka! Aginayat ka Anya nga ginayad! Agap apura ka raw! Apay nga ron nga agap apura ka. Hoy, tataba daw! Ato yan, tiso ka to yan. Nagpartakan? Mabalin ako ng agsilpaon. Saan pa? Apay nga, kituray alatim maray anapan gimatang itiso ka. Adapay aramidem. Amukon to yan. Anya ti amumaon? Agluto akaon, kalpasan na, aginawa kaon. Amumulagayam. Kalpasan na, agsilpo na kaon. Naglaingay. Papadam, inteng. Ay, rumwarak. Rumwar ka. Ang amday tamanin cellphone mo, tidumdumugam. May sa admit, Anya asaan? Nakadumog ka.
Aglibak kakit din. Ay, ada labas basaag. Na. Ay, kita ti pagpagnaam Anay, Ay, kita manday ta. Nadung parmon ti tugaw. Ay, nagsakitin anay ko. Anay. Ay, tumakder kan Win, Bukter Aramidek. Oops! Ay na. Day talatang amin ng cellphone mo, tikit kitaan. Rumwara ka na. Papanam nga raud. Jerry daw. Na, katnutawa ta pagturungam. Ay, saan? Ay, kitaam ta pagpagnaam kunak. Ay, kita. Day tamot nga min cellphone mo. Anay. Ay, unay kan aya inteng. Anya ngay ita. Na itugtog ka manan iti dideng. Anay! Ay, di naktumat nga min dengdenggan. Jakayatin! Tay! Tirumar! Ala, yawat mo nga raw, day ta cellphone mo. Apay man Basta yawat mo kanya. no, jak ngay kayat. Di mo kaya? Jak kayat! Kwarog! Abay, Anday. Alaam jay balunat kaw iti lakasa. Anday. Ay, Anya kwarog! ngay ita. Ay, di mo alaan, kwarog! Itad ko ti silpon ko kanya antin! Badong, Risen! kasta ti kayat ka. Alis daw. Mapana ko nagisang tuyang. Ay, katuan na. Agluto akmata ni Timasida. Correct. Kalpasan na, agsilpo na kan. Ay, wan. Ngam, lapasan pa'y amin at trabahom dito'y balay. Tauray ag malmalam kantaw ng agsilsilpaw. Inalamanan ni antin ti silpon ko. Si kamot nga minanggal. Saan kan amay ibaon? Saan ka pa yan amaya ba namangan? Taday tamot langan silpon mo ti sangsangwan. Ay, anya nga ti aramidak ngay. Awan mo di aglaklako iti ice cream. Taigatangam ko mamanan ni ante iti pangayayom kan kuana. Anya nga ti sabali amabalin ko nga isagot kanyan time. Aha! Sabong ang kail. Sabong? Sagutam iti sabaw. Ay, wun anya. Ay, gumatangak iti sabong ng bulaklak. Ay, banang dung, Ape manan. aday ko kan ka. Aday to, flowers for you. Na, ay na. Talaga alabnak anya inte. Ay, uy. Talaga. Ay na, I love you too. Ay, itad mo nga rin di cellphone ko. Isugayam, asagutan nak iti sabong. Takayat mo nga alaan jay cellphone mo. Ay, uwindong nga. Ay, makasilsilpon akon. Jakon itadkan ka. Anya? Uray pa'y sagutan nak iti sangatrak asabong. Ha? Ay, nung ay ice cream. Uray pa'y sanga drum nga ice cream ti itad mo kanyak. Jakon itad ti cellphone mo. Ngamen, iso tipuon ti pakadisgrasyaam day ta cellphone. Agasam ta maitugtog ka, matinag ka, kandi ka pa yun mangmangan, gapo iti day ta cellphone. Isumutlatan tin into naram no itad ko kan ka ti cellphone. Iso adjakon, isoblikan ka. Ay, Kapitan! Nasaysaya at laangan asaan ka nga ag-cellphone. Tapno saan ka amaan ano? Kat maaramid mo pa'y dagiti trabahom di ta barangay mo. Nga awan disturbo. Ala, sige! Ditan tinagibusan ti sabali pa'y nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng istasyon.
Agyaman kami, iting kay panagdangag.